forbidden marriages. Dunay tulo ka butang ato ang hisgutan karon kining mahitungod sa balaod kung kinsay ang ayang minyuan sa usa ka Hudiyo ug dili ang ayang minyuan. So muna una nato i-take up. Ang ikatulo is kaning mahitungod sa nuhay kinsay ang ayang minyuan ug kinsay dili ang ayang minyuan. Ug ang ikatulo nato nga kuan topic is kaning unsay balaod sa Pilipinas mahitungod sa kaminyuan. Kinsay bagay minyuan ug kinsay dili dapat minyuan. The following summary of marriages which is prohibited by Jewish religious law details specifically whom one may and may not marry. So naka-focus ta karon sa gitawag og Jewish religious laws may tungod sa detalye kung kinsay pwede minyuan o kinsay dili dapat minyuan. So mag-iskot sa tag-Jewish Diyo. Kaya lang natin kaisbutan ng isip. Para natay sukaranan. So, a man may not marry. Sa ito pa nag-isgot ni sa lalaki, kinsay dili minyuan sa lalaki. A man may not marry. So, kinsay dili dapat niyang minyuan. Pero nag-isgot ta sa man nga Hudiyo. Okay? So, a man may not marry anyone not Jewish. Bisan kinsa nga lalaking Hudiyo, dili siya pwede maminyo o dili Hudiyo. Sa to pa nan Jewish. Ano ahayd or dili no ahayd? O dili siya pwede minyuan. Kung doon ay hitabo nga magkaipon sila, then in the Torah view, that is not considered fully marriage in the eyes of Torah. Dili na siya matawag nga minyo silang duha in the eyes of Torah. So kung doon ay lalaki nga muanha, mo kabit, sa kuan sa babae then ang lalaki o ang babae is dili ma-charge as adultery tungod kay wala man sila ma-considered as married. Di ba? So mo na nga ang usa ka lalaki nga Hudiyo dili gyud pwede maminyo o dili Hudiyo nga babae. Ang problema ron kay wa man katap man ang mga inana nya usahay kaning Hudiyo pod mga tiksad ba o mga dalaga diri sa Pilipinas nga imuong pa kang Hudiyo. So na ay mga ingunana na itabo na diri sa mga nuay. Pero kanang gina-encourage niya ang babae nga basi Hudiyo ka kay mukaon man kag kusher nga pagkaon. Ay, og mukaon dai kusher Hudiyo na dai, iro mukaon mag kusher. Kusher pod. Pero sa to pa yung pero sa civil sa diri sa atong gobyerno, pwede sila minyo no. Pero dito sa ilang satura, dili. Ah, hindi ay subtura, dili gud sila pwede minyoon. Sa tuwa dire. Pwede sila minyoon sa civil. Oo, dire. No, sa civil pwede sila minyoon. It's either dire sila ang pakasal or asa sila nga nasud magpakasal. Pero in the eyes of Torah, they are not considered as married kay walay Hudiyo nga maminyo o Gentile. So kung maminyo sila o Gentile nga dili Hudiyo, then they are not fully married in the eyes of Torah. So kung dunay magkabit sa babae, then dili sila ma-charge as adultery because they are not fully married. So mahitabo lang ang sala ng adultery kung fully married ka. Sabiyo na sa Torah. Sabiyo na siya sa Torah. Okay? So the daughter of an adulterous or incestuous union, a man may not marry the daughter of an adulterous or incestuous union. So may buto sabot pa ni. Ang usa ka lalaking Hudiyo dili pwede maminyo sa usa ka anak nga dunay record ang iyang inha na ay record nga incestuous kanang unay-unay. Yunay niya ang papa or yunay niya gisuon or naminyo siya parenting nga duol niya nga apil pa sa gitawag og fourth consanguinity or affinity. Sumala sa balaod ato nang hisgutan unsa na mga balaod raon niya. So, ang usa ka lalaking Hudiyo dili pwede magminyo o incestuous katong dunay record nga nakighilawa siya sa iyang parente nga gidili sa iyaha or duna siya record nga kanang adulterer siya nakiglambigit siya laing babae niya siya ang resulta so siya ang resulta sa adultery nga gibuhat siyang ginikanan then dili siya pwede minyuan sa usa ka Hudiyo. Klaro? Katulo, ang usa ka lalaki pwede maminyo lang kung ang usa ka babae Jewish pero
kung ninyo siya kailangan na divorce na niya ang kaminyo on the past. Ang babae. Babae Jewish woman. Unya minyuan siya sa usa ka lalaki. Na minyo siya. Pwede siya minyuan kung naana siya ikapakita nga divorce na sila sa Jewish po tong lalaki. Jewish po ang babae, Jewish po ang lalaki. A man may not marry his own divorced wife. Halimbawa, oh Diyo ko Diyo, i-divorce na ko akong asawa. O niya nga ko asawa karon na minyuglain, namatay ang iyang bana. Kato siya, nga asawa na ko sa una, nga i-divorce na ko nga na minyuglain, dili na ko siya pwede pang asawa balik. According to Turalo. Na-engage na po ginaglain. So a man may not marry, kalima, a widow of a childless husband who is survived by a brother until after the kaliksa. Ceremony has been performed. Okay, nahinumdum tato ni aging gabi eh. Nga na-lesson gani na to, nga halimbawa, Diyo ako, maminyo ko. Diyo ko, maminyo ko. O niya, isisiba ko lang, namatay ko. Ako asawa buhi. Kita, igsoon tando ha. Ikaw, obligado ka mga asawa sa iya ha. Kung ulitaw ka. Mm. Obligado ko kay ngano man wala man si anak. Oh. Yeah. So kung wala ko'y anak, ulaw sa ko ang bahin nga dili ko makakitang anak sa iya ha. So karon kay na-biuda man siya, ako asawang wala anak, obligado. Ang akong igsoon obligado ka nga muhatag siyang anak. Minyoon sila. Oh. Karon, pag minyo ninyo dili ka. Oh, ikaw dili ka kay nakailaing gigugma. So, ang buktong paagi sa babae para dili ka maobligar sa iyahag ninyo is hubuan kaniyahag sapatos. Unya, hubuan kaniyahag og kanang liston sa atubangan sa daghang tao. Pagka humanyag hubuan na, luwaan kaniya. Pag humagluwaan na, automatic, mauna ang gituwag og ceremony of kaliksa. Pagputol sa maong nga sugo. Tradisyon. So muna gitawag og kaliksa. So niingon dire, a man may not marry a widow of a childless, walay anak, ang iyang bana is igsoon niya. Dili niya pwede minyoon, pero kinahanglan mahuman ang gitawag og kaliksa ceremony, ma-perform siya. Daghang tao. Nga atubangan sa daghang tao. Kaya kung dili ni siya ma-perform ang gitawag og kaliksa, then obligado ka nga maminyo sa kuang asawa. Ano sa daghang tao kay aron daghang saksi. Dahang saksi nga katong nga balaod putol na sa tua. Ngano man nagperform na ta og balaod nga kalitsa. Kalitsa hubo og sapatos sa tubangan sa daghan pagka luwaan ta ka. Ngano na siya balaod. Unique sa Dino. Sa ilaha na. Oh, sa ilaha na. Ikaw nom. A man may not marry a married woman with whom he committed adultery but now divorced or widowed. Halimbawa ako. Babae ka jo. Halimbawa, kagusto ko nimo. Unya ikaw, minyo ka sa una. Divorce ka. Pero, nakay-record na adultery. Nangabit ka sa uban, na minyo ka. Unya karon hitabo, namatay ang iyang bana, niya gusto ta ka minyoan. Dili. Naman siya record na adultery, naman kay record na adultery. So, dili pwede sa tura. No. Nakay-record na adultery. A married woman who committed adultery but now divorced or widowed. Okay. A Kohen may not marry a divorced woman, a kalutza widow, a convert, or a zuna. So, tanaw na to, Jo. Ang usa ka pare, dili pwede magminyo sa divorced woman nga kalutza widow, a convert, or a zuna. So, tulo ang dili pwede minyoan sa usa ka convert. Ang pangutana, unsa man ang gitawag og kalutza? Kaning kalutza, it pertains either to the offspring of the prohibited kuhin marriage. Sa tupa, usa na siya kababae, nga na-record nga, nakiglambigit siya, dito sa usa ka kuhin. Then, ang ilang anak, muna'y gitawag og kalutsa. Dili to siya pwede binyuan sa usa ka kuhin. Sa tupa, kanang bataan na, nga gustong minyuan sa usa ka kuhin, ang iyang ginikanan is dunay kalambigitan sa kuhin. Oh, na ibad record ba nga nakiglambigit o kuhin? Ang resulta siya. Ang bata. O niya, asawahon ako ng Hudiyo ko, asawahon ako to siya, muna yung gitawag o kalutsa. Dili siya pwede minyuan sa usa ka kuhin ang bata nga result sa gitawag o kalutsa. Kalutsa widow. Or, katong inahan niya,
nga na widow sa usa ka kuhin dili na ko pwede asawahon. Kay na may record. No, mao po na gitawag og kalala. Kay na record. Na record kay asaw mo sa usa ka kuhin. Niya na record na dili ang kini pong gitawag og zuna. A zuna is a woman who has had incestuous or adulterous relationship. Yes. Okay, na record ni siya sa usa ka babae nga gitawag zuna, kanang gitawag og zuna is usa na siya ka babae nga dunay nahimong karelasyon nga incestuous. Okay. Alam mo, nagkaunay sila sa iyang anak or nagkaunay sila sa iyang soon. Oh. Unya or dili ka naa siya record nga nangabit siya. So dili siya pwede pangasawon sa usa ka kuhin. So do na po'y gitawag og convert. So ang convert is gidili po na siya sa usa ka Hudiyo nga kuhin nga makigminyo og convert. Og dili siya kuhin. Og dili siya kuhin pwede. Ah. Pero kuhin may atong gisgutan karon. A kuhin may not marry a convert. So dili siya pwede. Siya pag unsa na siya nga convert, dili siya pwede maminyo og convert. So tulo ka klase ang dili pwede minyoan sa kuhin. Ang una, gitawag og zuna. Ikaduha, gitawag og convert. Ikatulo, gitawag og kalala. So kaning zuna mo, ikuan kayo. Kay insistro siya, adulteros. Unya, naapagit siya record nga nakigilawa siya og nandyo. A zuna is a woman who has had insistros or adulterous relationship or has had sexual relation with a nandyo. So dili siya pwede. Basta na ay karelasyon nga nandyo. So dili siya pwede minyuan sa usa ka kuhin. Ano sa mo na kay nandyo pagyod. Oh, nandyo pagyod. So nasabtan kay anam lang mo pangutana kay ginalili na ko inyo ang mga pangutana. Relatives. A man may not marry relatives. Primary and secondary incest. Okay. Lalo din na sila ng pananaw. Yes. Kaning gitawag og primary og secondary incest is mauni siya ang gitawag og first degree o second degree. Pero ang third degree sa ilha is allowed. Pwede na sa pa, dili pa hangtod fourth. Sa tua, hangtod fourth. Sa balaod sa yuta na to, dire. Sa ilha, first lang og second degree. Okay. Tanaw na to kung kinsa ni ang gitawag og first degree o second degree. Okay. Ang gitawag og first degree is ang imuhang ginikanan. Sa ato pa, ikaw nga usa ka Hudiyo nga lalaki, dili ka pwede magminyo o makighilawas sa imong papa, makighilawas sa imong mama. Kung naa kay record nga nakighilawas ka incestuous first degree, then dili ka pwede asawahan og Hudiyo. Ah, kuhin, kuhin o dili kuhin, regular lang. Dili ka pwede asawahan og Hudiyo. Hudiyo. Tungod kay duna kay incestuous nga nabuhat sa imong kinabuhi. Oh. So, kung na, first degree na siya, imong mama o imong papa. Kaning gitawag og second degree is mao ning gitawag og grandparent, lola og lolo nimo, brother and sister, mao ning second degree, o grandchild, apo. Mao ning second degree. Mao ning second degree. Second degree. So ang first degree imong papag imong mama, ang first degree imong papag mama, ang second degree imong lolo og lola, imong igsoon nga lalaki o imong igsoon nga babae o imuhang apo. Mao na gitawag o second degree. Lain mo. Kung ano mo? Di, bisan sa kung sa ito adrimon eh. Yan ang pagwinta. Okay? Di na i-emphasize kinsa ni nga relatives nga dili pwede minyuan sa usa ka lalaki. His mother, grandmother, and ascendants, pasaka, the mother of the grandfather, his stepmother or wife sa ato pa dili lang di ay insist dili lang di ay ang gitawag og consanguinity dili lang di ay consanguinity kun dili hasta affinity sa ato pa ang gidili sa Hudiyo nga dili minyo ang katong dunay mga record nga incestuous sa first degree og second degree sa consanguinity og sa affinity ang gitawag og affinity is mao ni ang imong asawa. Muna ay first degree ka sa gitawag og affinity. Ibalik sa balik ka sa consanguinity ha. Ang consanguinity, ang first degree imong papa o mama. Ang second degree lolo, lola, igsoong lalaki, igsoong babae o apo. Second degree. Muna ay second degree sa consing
consanguinity, consanguinity. Pero sa affinity, ang first degree nato is ang ato ang asawa. Then ang second degree, parents-in-law, imuhang ugangan. Then brother and sister-in-law sa imong asawa. Then daughter, anak sa imong asawa or son-in-law. Bali, ang imong asawa is naay laing anak. So gitawag na nimo son-in-law o daughter-in-law. Tanang in-laws mo nay gitawag og second degree. Mother-in-laws, father-in-laws, son-in-law o daughter-in-law. Mo nay gitawag og second degree sa gitawag og affinity. Unya ang gitawag og consanguinity. Consanguinity, lisura pod lito kon anay. Sa side nimo. Side nimo, imong ginikanan, lolo, imong mamagpapa first degree. Ang imong second degree is imong lulag-lula, lulog-lula, imong igsoon nga babae, imong igsoon nga lalaki o imong apo, mao na second degree. Okay? Ingon po dire his wife's daughter and her granddaughter and descendants. So sa pikas to, sa affinity to. So his sister, half-sister, dili, dili pwede minyuan ang usa ka babae. Dili pwede minyuan ang usak ka relatives. A man may not marry a relatives primary and secondary incest. So dili siya pwede. Kining his sister yang igsoon, dili niya pwede minyuan. Isa man yung igsoon, igsoon niya sa papa o sa mama. Dili niya pwede minyuan. Kinipong half-sister, dili niya pwede minyuan, pero sa side siyang mama. Ang side siyang mama? Yes. Ang side siyang papa is pwede niya minyuan. Ah, ang side lang dahil sa babae. Mm. Half-sister, his full, or half-brother's wife? Oh. Nalbuan na kay half-brother. Ang ihang asawa, dili ni mo pwede minyuan. Divorce or dili, divorce or widowed, dili ni mo pwede minyuan. Ano kay half-brother? Niya, na-byudo. Matay mo yung soong half-brother, niya na-asawa. Dilming siya pwede minyuan forever. Parehagot sa imong papa, na siya laing asawa, namatay imong papa, ang ihang asawa, is pwede, dilingin mo siya forever nga minyo. Pwede nga minyuan forever. Dili siya pwede minyuan forever. Dili yun pwede? Dili yun pwede. As in dili. Kaulawan lang to sa imong uman. So his aunt and uncle's wife, ihang auntie o ihang yuan, ang mga asawa ana bisan pag ma-divorce o ma-widow, dili pwede pang asawaon. Sa to pa, igsoon siyang papa o igsoon siyang mama. Side ang mga asawa o bana ana, kung ma-widow sila, dili, ma-byuda, dili pwede asawahon. His aunt divorce. So, whether the uncle be a full or half brother of his father or mother. So, muto siya yung mga dili pwede minyuan. Okay. So adto ta sa kanang gitawag og kinsay pwede minyuan. Udiyo gyud pala ta sigutan na ang pwede niya minyuan una his stepsister. Stepsister. Kinsa man ang stepsister? A step parent daughter from a previous marriage even though they were raised together as brother and sister from their earliest youth. Stepsister niya. Halimbawa na minyo ko. Kunya ako asawa na ay anak daan. Anak daan. Ang ilang mga anak both side. O pwede na ko minyuan ang iyang anak. Ah? Ana siya. Step sister dili day. Step sister igsoon. Igsoon sa ko asawa. Ah, igsoon sa imong asawa. Ah, step sister. His step sister. Dili gyapon to niya matawag igsoon kay naminyo daan man to nga anak niya na step sister ko siya. Wala yung relation sila siya sa... Wala, wala. Eh, lahi, may amahan ato, lahi, may inahan. Nahi mo sila step, kaya namin yun, manin mo ang iyang gisoon. Lahi man to siya kuan. It's either ang iyang papa, igsoon sila sa papa, niya iyang mama, lahi. Or igsoon sila sa mama, or... So, ana siya. So, a man may marry his stepfather's wife. Stepfather's wife. Halimbawa, imong papa patay. O niya, akong mama na minyuglain. Ang anak atong akong papa nga lain, pwede na ako minyuan.
Okay, dili naman to kuan. Dili mo jutunya kuan. Adili. His stepfather's wife. Oh, halimbawa, ang akong mama, buhi. Natural pati akong papa, kaya naman ko stepfather. Oh. Unya, kato stepfather ato, minyo to dati, gidivorce niya. Gidivorce niya. So, kato divorce wife sa akong stepfather, pwede na ko minyoan. Yeah, well. So, the daughter-in-law, de, sa ganito, stepfather's wife to, lahi to. Okay, number three. The daughter-in-law of his brother or his sister. Sato pa, nako igsoon, lalaki. Unya, na siya'y daughter-in-law. Ang iyang asawa na ay anak sa lain. Motong gitawag niya daughter-in-law. O, pwede na ko siya minyuan. Sa, kuhan, sa... Ando kita diyo, duha, magsoon tan duha. Oh, yes. Unya, naminyo ka. Imong asawa na ay anak sa lain. Si Juday, anak. O, si Juday. O si Juday, pwede na kong minyuan. Bisang igsuunta. O, bisang igsuunta. Kaya dili man to na mo anak. Anak man to sa imong asawa sa lain. So, pwede na ko siya minyuan. Tama na. So, walay kalimbigitan yung nga dugol nga dugol. So, a man may marry his niece. Isa man yung niece. So, di yun niya, wala tayong mag-isgutong kuhan. A man may marry his niece. Pagmangkon. Okay, one of example ani is si Sarah. Kung si Abraham. Niece or nephew. Pagumangkon. One example ane is si Sarah. Nga si Sarah nga asawa ni Abraham. Yan man ang pagumangkon kay ang papa ni Sarah si Haran man. Niya man namatay man to dito sa Orcas Dim. Sa panahon nga gilabay si Abraham dito sa Kalayo. Kunya duha-duha man siya asa siya mulaban kang Abraham o kang Nimrod. O niya, kay ningon man siya, mudaog si, kung ano mabuhi gani si Abraham, ana, mudaog si Abraham, ito kong Abraham dati, pero mamatay gani siya, Driko. Maro-maro ba? Mato nga, gikumpronta siya, asa magyong kadapig? Akang Abraham, ala ka, huyog dito sa kalayo kong Abraham. Apo ni, pataya ni Karan, na amahan ni Sarah. Naduha man siya. So, ang usa ka hudiyo nga lalaki pwede magminyo og iyahang igagaw. Ngano man ang iyang igagaw is dili man na second degree. Ang gibawal sa usa ka hudiyo is first degree lang og second igagaw sa inahan, igagaw sa amahan. Iyang yung igagaw nga tagsa. Sa inahan o inahan. Bisa gasa nga both side. Basta igagaw. Basta igagaw, tanawa na ba dahil igagaw. Sa first degree ginikanan man nimo. Unya sa second degree grandparent. Brother, sister, grandchild. Apo, igsoon, og lulog-lula. So, walay igagaw din sa second degree. Ang gibawal sa Hudiyo, nga gitawag, og kanang dili nila yung pwede minyoon is up to second degree lang. O, ang cousin niya is naa pa sa fourth degree. No, first cousin? Miskin doon na yun, talapa yun doon. Naa sa fourth degree ang cousin. Buwanga, no? Lahi, may ilang pintada, no? Bisa sa tuwa muna, bita standard na siya, kay genetic mo na siya. Genetic, ang gitawag o kung sanguinity, is genetic ang gitanawa na niya. Ang gitawag o affinity, kato nakabit sa inyo ha, nga dili ni mo igunsa. Muna yung gitawag affinity. Affiliation lang. Muna yung affinity. Affinity, kating kung sanguinity is, doon na ni siya genetic ni, na ay dugo ni mo. Nga naman, kinigong, kuan, first cousin is, kuanin ni siya kanang one kuan lang 1/8 na lang sa dugo gene mo ang naa sa iya ha. Gamay na jud. Gamay na jud kayo ang first cousin. 1/8 lang sa inyuhang dugo mo na sa first cousin. Na kwenta siya sa fourth degree. Unya sa balaod sa Hudiyo is up to only to second degree. Ang usa ka Hudiyo nga lalaki may marry his deceased wife's sister. Ang iyang asawa na matay, ang igsoon siyang asawa. But not his divorced wife's sister. Halimbawa, nag-divorce sila siyang asawa. Dili ang iyang igsoon, dili ni mo pwede asawa. So his deceased wife's sister. Pangit po tayo eh. Ang iyang asawa, iyang gidivorce. Kaya pulihan ni mo igsoon. Ang iyang igsoon nga namatay ang iyang igsoon, nga asawa ni mo, ang iyang igsoon, pwede ni mo pang asawaon. Huh?
Lebok kita duha. Jo. Albo, albo, nako asawa. Onya nga kong asawa na ay igsoon. Namatay akong asawa. Then ang iyang igsoon, pwede na ako pangasawon. Ah, babae. Oh. Pero kung kami sa akong asawa, nag-divorce lang mi, dili na ko pwede asawahon ang iyang igsoon. Ah, kaya naman, close man sila, then, mo to yung resulta na mag-away, sige. May ano lang ang istorya nga. Pero kung namatay siya, wala problema. Pwede na akong asawa. Pero divorce siya, buhi siya, nag-divorce lang mi, dili na ko pwede asawa ng iyang igsoon. Magpangit ko kaya from history yan. Nag-divorce lang mi, kaya ako na ipuli igsoon. Unless kung namatay na ang iyang igsoon. Katong ako asawa. Pwede may story yan na. A man may marry a woman with whom he had relation in their unmarried state. Ang usa ka Hudiyo, pwede magminyo sa usa ka babae nga naay kaagi. Anay kaagi? Oh, naay kaagi. Wari ka ng beauty. Relay, ah. A woman with whom he had relation in their unmarried state. Ah. Ang usa ka lalaki pwede magminyo sa usa ka babay nga dunay kaage sa panahon nga wala pa siya naminyo. Siguro siya Butato beach, beach ya ba beach. Kanang suroy ba suroy. Nga nagkaraon siya relasyon. Nga Hudiyo ko, nga siya Hudiya pod. Asawahon na po siya bisag naa siya kaage. O pwede siya. Basta dili lang incestuous o kanang gitawag og idolaters. Kanang adulterers. Pero kung adulterers siya, unya incestuous siya, dili na po siya pwede asawa. Pero kanang naguyab-uyab lang diha na siya yung mga karelasyon, basta wala alay labot sa kuha, then pwede na po siya pangasawa. Akuhin may marry a widow. Ganong widow man ang akuhin, pwede ko no magminyo og angkuhin. O angkuhin mismo, pwede magminyo og widow. Who was never divorced? Sa ito pa, ang iyang bana namatay. Okay, wala man ito niya gidivorce. So, pwede siya asawahon sa kuhin. So, sa lalaki to siya ganina. Karon sa babae na punta. Hudiya nga babae. A woman may not marry. Ang usa ka babae nga Hudiya, dili siya pwede magminyo anyone of the Jewish, anyone not of the Jewish faith. Dili siya pwede magminyo bisan kinsa nga dili parehas. Parehas na yang pagtuo. Mao gani nang gina-discourage gina, di ba ganina ang lalaki dili pwede og magminyo kung dili parehas na yang pagtuo. Mao pud sa babae. Ginadili na siya. Mao pud sa babae. Miski pag-convert ang babae, pwede na kay-convert naman siya. Nag-convert pero kailangan mag-convert usa siya. Malagi bago sila sa sila. Pero kung nahitabo gyud nga nag-ipon na sila, then in the eyes of the Torah they are not fully married. They are not fully married. Mahulang mahulog lang na siya kun kubains. Kang Solomon. Motong klase kang Solomon. No. Kubains. A woman may not marry the son of an adulterous or incestuous union kanang mamzer. So resulta ang usa ka babae dili pwede magminyo sa resulta iyang ginikana na ay record nga nag adulterer or kanang gitawag og incestuous. Ano ba, ikaw Jo, bunga ka sa kanang imong mamang papa is adulterer or imong mama baba adulterer or incestuous. Ako nga babae, ikaw lalaki, dili ka taka pwede minyuan. Nga naman, unsa ang punuan, mao na bunga. Ano siya, dili siya pwede. Ano, mao na siya gitawag og mamzer nga bata, mamzer. Ano yung bunga? Bunga sa pagpakasala. So ang anak sa usa ka kanang adulterer, adult kanang adulterer, o adulterer or incestuous is dili siya pwede pangasawon sa usa ka Hudiya nga mo na ang mga Hudiya mo tan-aw din na siya og kanang record sa ilang genealogy unsay ilang kaliwat. Kay gina-consider gini nila. So a married man ang usa ka babae dili pud pwede magminyo og minyo nga lalaki until the civil and Jewish divorce had been completed. Civil man siya. Ang usa ka Hudiyo nga babae dili pwede magminyo sa usa ka lalaki nga minyo daan hangtod wala siya ma-divorce or wala pa ma-divorce ang iya wala pa makumpleto ang iyang divorce. Balik tayo nga kay Canada. Kung ang usa ka babae na minyo o ning na convert no niya
pagka-convert niya, pwede na siya maminyo o kuhin. Ang kuhin is dili pwede maminyo o convert. Convert, no? Pero gudiyo lang ang gudiyo nga regular, pwede siya maminyo. Maminyo o convert. Convert. Allowed ang sa kaudiyo nga tinuod, maminyo o convert. Kaya the time nga ma-convert siya, is hudiyo na gitut siya. Pero kung dili siya convert, din dili siya pwede. Not unless magpa-convert daan ang babae, usa siya pwede minyoan sa hudiyo ng lalaki. Pero kung magkaroon sila ng gitawag o sexual union, okay, nag-ipon sila ka ng gitawag o consummation of marriage, nag-ipon sila usa ka balay, ingon nga magtiayon, dili siya matawag o fully marriage in the eyes of Dura. So kung dunay lalaki nga mo but in diha anang babae niya ang lalaki is dili ma-charge as adultery because in the eyes of Dura they are not. Pero sa eyes of Dura dili siya adultery ang iyang kaso, pero sa civil kung nakasal sila sa lain yung mga nasod wala civil ra gito siya. Pero in the eyes of Dura they are not fully married. Pero nakasal sila sa civil. Dito siya gugnon sa civil nila kung sa mga kaparusahan. Sa mga kaparusahan, mag-adultery siya, gugnon na po may mag-ipon. Dito sila. A woman may not marry a man with whom she committed adultery. Halimbawa, ikaw, Diyo, ako, lalaki, babae ko, ikaw, lalaki ka, niya, nakay adultery, nga nahimo. Dili, Diyo, ko pwede sa imuha. Sa Hudiya na? Sa Hudiya na siya. Wala pa ka na istorya no, kahit sa gobyerno sa Pilipinas. Sa itong istorya, Hudiya pa tanan. Okay, para dili ta mailad aning mga kuan kay na ay mga atik-atik. Hudiya nga, mga butris Pilipinas ng mga atik-atik ra, mga itarang asawa. Yeah, na ay kuan ako record rin nga, kuan, Hudiya siya niya. Mangita siya asawa nga, no, okay. Niya, kuan lang daw, no, balibaran ako kung gingnan nga dili kay harmful na sa imuha, makasala mi sa imuha. No, no, friend lang, ha, dihari nga po na paingon. Suko sorry, siya. Suko siya. Dihari nga po na paingon. Ako pa'y suguon, mangitag paray-pares niya. Yan na nagkaubos silang, kung ba usahay, kanyang mga puriner, yan na kaubos ang tanaw nila. Nga, abi nila ka nang nahangol, gigani, tako mo kay puriner. Parehas sa uban, nga dili hudiyo. Ayos na nila ba? Tanaw magod nila nga, gagukod ka pimenti sa mga puriner. Niya, kung mo kay Hudiyo siya, nakita niya nga, okay, ko, ako yung suguon para mangitag iparis niya. Niya, may magkugula, nakasabot sila ha. Asa silang... Nakasabaan na hinuunan ko. Himuon pa ko ni mong sinner, anay mong style. Ako yung mag, kuan kunuhay sa inyo ha, mag... Niya, pagkahuman ni mong itib, yaan na ni mong direk. Wala gito yung nahimu sa kuha, mo, kaya ang ikunta. Dili man niya pwede madala dito, kay against the law na sila. Against the law. So a woman may not marry the following relatives: primary and secondary incest. Primary and secondary, ato pa first degree and second degree. So ato na nakita nga katong mga dunay incest, ang babae dili pwede maminyo sa usa ka lalaki nga naka-incest sa iyang parinte. First degree ug second degree. Kinsa ganitong first degree, Jo? Imuhang mama o papa. Ang second degree, lolo, lola, sister, igsoon na lalaki o igsoon na babae o ang apo. So kung doon na tanang lakiha nga makiglinyo sa imuha, babae ka niya, lalaki to siya, o niya doon na siya record nga nakihilawa si siyang lola, then dili siya pwede nimo minyoan because that guy is incestuous na siya. Nga klase sa tao. So dili siya pwede minyuan sa usa ka kudiya. A convert na usa ka babae is dili pwede maminyo og kuhin. Ah, ganina kuhin man to. Dili pwede lalaki kuhin. Dili siya pwede maminyo og convert na babae. Karon naghisgumatag babae, ang convert na babae may not marry kuhin. Bali. Ganina gisgutan na to ang katong gitawag og kinsay dili minyuan sa usa ka lalaki pagkahuman ato kinsay pwede minyuan sa lalaki karon nagisgot na pud ta kinsay dili pwede minyuan sa babaeng Hudiyo karon magisgot na pud ta kinsay pwede minyuan sa babaeng Hudiyo so sa babae na pud ang aside ganina nagisgot man tang unsay kanang dili niya pwede minyuan sa babaeng Hudiya karon ang atong isgutan is katong pwede na pud niya minyuan okay. So, ang pwede minyuan sa usa ka Hudiya nga babae, Hudiyo nga babae, her step brother.
Pwede. Yes, sa side siyang papa. Pwede niya ang stepbrother. Gani na sa lalaki, pwede niya minyo at iyang step sister sa side siyang papa. Pero sa iyang mama, dili niya pwede. Sa iyang side siyang papa, katong naiagi niya nga kaminyoon siyang papa. O nga dili sa iyang mama. Pwede niya to. Minyo. Pwede niya minyoan. Kaya ang dugo ito layo pa. Layo man. Ang pag-audio God, sa babae mo na siya kuha on. At saka po, layo na dyan po. Oh, layo na. Kaya lahat naman itong mama. Gamay na lang kayong dugo dito sa iyong papa. Ano? So, ang usap ka babae ng Hudiya, pwedeng magminyo her stepbrother's former husband. Halimbawa ako, Hudiya ko Diyo. Akong papa, naminyo og lain. Babae, unya katumbayhan na to minyo to siya sa una nga iyang gi-divorce. Ang iyang gi-divorce nga bana is pwede na kong minyoan. Huh? Sa katong babae? Babae ko. Na ako'y papa. Wala na akong mama. Nagminyo siya glain. Pag minyo niya glain, katong iyang giminyoan nga lain is minyo to sa una. Pero nag-divorce na sila. So, katong iyang bana sa una, nga iyang gi-divorce, ang bana, pwede na kong inyoan. Lain din pa meron yung lain, no? Wala man to labo. Wala man to sa first degree, second degree. Lain siya pa minahon, pero urag. Pero wala'y sala at to. Wala'y diferensya. Okay, ang usa ko babaeng Hudiyo is dili pwede, pwede maminyo. Maminyo sa son-in-law of her brother and sister. Halimbawa, kitang doha diyo, magsoon. Babae ko, lalaki ka. Kanya siya, na siya step son-in-law or daughter-in-law. Daughter-in-law, buot pa sa buot, ang iyang asawa na ay anak lain sa gawas. Anak daan. Anak daan. So kita magsoon, babae ko, pwede na kuminyoan ang iyang anak sa imong asawa. Kaya wala niya yung connection. Kayo wala yung connection. Kaya ang connection na ang katumang result sa ilahang duha. Okay. No? Ang usa ka babae nga Hudiyo can marry a cousin. Cousin sa... Yang igagaw tagsa. First cousin. Ma-exuon sa iyang mama o ma-exuon sa iyang papa? Anak sa iyang yaan. Mama na igagaw niya. Akong papa, iyang igsoon, na anak, pwede na ko minyuan ang iyahang anak. Igagaw sila tagsa. Ano? Sa papa ni mga side. Bisag papag mama. Ano ba? Basta igagaw na ko. Yeah. Sa Hudiyo nga balaod is pwede siya minyuan. Daghan na kayo sa Israel. Ano lagi? Dili sa to dili. Na makita na to na niya. Sa to dili, no? Dili sa Pilipinas, dili. Sa balaod sa Pilipinas, dili. And up to 4th degree. So, pwede minyoan sa Hudiyo. Muna sa Hudiyo, daghang mag-agaw ng minyo. Ang usa ka babae nga Hudiya is pwede niya minyoan ang iyahang sister's husband. Ang igsuon sa iyahang bana. Ano? Taba? Halimbawa, ako babae ko. Husband sa imong igsuon. After her sister's death. Ay? Oo. Bale, ang bana sa akong igsuon. Oo, di ay. Bale na siya karon. Bale. Lalaki man, ang iyang igsuon, lalaki, namatay ang igsuon lalaki, naminyoan niya ang iyang asawa. O karon babae siya, niya, iyang igsuon babae, namatay ang babae, pwede niyo minyoan ang iyang bana. Nabali na po. Nabali. So, ang usa ka babae nga Hudiyo, is pwede niya minyuan ang iyang angkel. Huh? Yang uyuan. Pras kang Sara, uyuan biya niya si Abraham. Pag umangko ni Abraham si Sara, therefore si Sara, uyuan niya si Abraham. Yeah, man. Wala mo itong appeal dito. Wala pa first degree, wala sa second degree. Wala mo lang. Uyuan niya. Pero sa side to sa iyang papa. Isag sa side siya ang mama. Wasa kayang uyuan. Wala, sa ilang sa kwadrilain kayo, no?
Sila pwede. Okay, ang bawal sa ilaha is ang first degree lang o second degree. Ang third degree, wala na ibawal. Fourth degree. Kanya, ang castle is, tabi na sa fourth degree.